Ang mga pagkatawag yatod kaninyo sa Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Calabo Herbal Coffee, Calabo Herbal Coffee with Maca, Angelic with Sodium Ascorbate, Angelic Relaxing Oil with Peppermint Scent, Angelic Relaxing Oil with Lemon Scent. Ang produkto sa Jesser Marketing. Mapalit sa tanang butika o parmasya sa inyong lugar. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser Marketing. Jesser. Tutok pakatok sa udto. Kauban si Mike Kiling ug Lolo Baba. Tutok pakatok sa udto. Gatod ka nato sa Jesser Marketing. Ang tigamaog tigapod-apod sa mga produkto sama sa Calabo Plus Herbal Capsule with Mangustin, Calabo Plus Herbal Capsule with Garlic, Calabo Plus Herbal Coffee Original, o Calabo Plus Gold Herbal Coffee with Maca, Calabo Plus Herbal Oil Liniment, Calabo Plus Herbal Soap, Charisma Beauty Soap, Charisma Kojic Soap, Angelic C with Sodium Ascorbate, Calcium Ascorbate, Vitamin D3 plus Zinc, o Angelic Roll Relaxing Oil. Tutok pakatok sa udto. Padayon ta mga kabisyo, padayon ta my love, so sweet sa tuang panaguban. Diri karon sa tuang programang Tutok Pakatok sa udto alas 12:14 na gyud sa kaudtuhon. Hala sige, magduyog ta og manukad sa tuang sunod nga programa nga tuang plastaran karon. Hala sige, hinaot nga okay pa mo diha sa all right sa gihapon, di na to kalimtan tumar sa tuang produkto nga Calabo Plus with Garlic nga dunay lemongrass, turmeric o calabo leaves. White o green ang color sa capsule niini. Makatabang malibyo sa high blood, hypertension, arthritis, rheumatoid, patol, fatigue, dengue fever, ulcer o guban pang mga balatian. Ipare sa Calabo with mangosteen para optimos ang kombinasyon. Calabo Plus Herbal Products ang pinakamaayo nga food supplement, ora mismo ang epekto. Hala sige. Dagan kitag mga gikabalak-an lubaba, no? Pero ang uban kanya ito, sinunod lang. Wala kayo kabalak ka sa tuang lawas. Kaya tungod siguro, wala pa yung hitabo, wala pa yung mga gipambatyag sa kaugalingon. Muna nga, sige, patuyag sa bunyag yun, ha? Gani, di paras nato lulubaba nga nanatay mga gipang agian. Muna ang usahay, di ginato di kita magsesaya sa tuwang kagalingon, no? Di kita magpataka ba o di kita mag-abuso. Dugay-dugay na mga tuig mga kabisyo my loves nga ni undang yung gitaan ng bisyo natong sigig inom, no? Way back 2016. Diba dati murag paminaw nako dili na ko makaya. Murag dati paminaw nako lisod kay buhaton. Kay nahabit naman gituod nato no naabot sa punto nga murag paminaw nako alcoholic na ko tuntay ba. Alcoholic jud ka, dili jud ka murag alcoholic gyud. Murag gid siguro. Dili lagi murag, alcoholic gid lagi. Gani. So ana mga kabisyo, kitungod na nako yung mga gipang bati sa kong gagalingon nga alcoholic na gid tuod ko, ngay mangurog na ko ang lips. Unya kining grabe nang overfatigue sa ko ang lawas ba. Nga ko dili bitaw ko makainom, murag ko masalimuang, murag ko ma-depress, nga murag ko mag-uol. Unya ako ang kalamnan sa ako ang lawas akong mga kaunuran murag nagapanglihok, nagapangulngol. Pag dili ko makagamit o makainom man lang og alcohol. So muna nga ako agitong giantusan mga kabisyo my loves, no? Nagpatuyang gid ta atong mga tayma gyud antod sa nakalingkawas ta, way back to nakabalhin tuod ta sa kuano sa Tagum. So muna nga bag-o gituod ta. So pasalamat ta, no? Na disiplina na to tong kagalingon ug karon pasalamat ta nga healthy na gid pud usab ta. Niya saktong kaon na lang, di ba? Ang di na ko malikoyan karon kabisyo ang sobrang kaon gyud. Kay di kita makalahuta ning sakto. Pero matiktan ako kay sa buntag di ko pala kaon paggabi gid noon. Grabe jud kay ako ang craving gid na paggabi. Ingana ba pudsag ka?
Mo niya makapabulsa sa makapabuslot yung bulsa. Ha? Kay tungod ang imuhang baliktad ang oras sa imuhang gutom ba? Pero usa mo na mga kabisyo mga loves, manukad sa munatani ang ato ang programa ang Katok Confession. Laing kaagi ang ato ang hatagag pagtagad o inyohang plastaran sa gihapon sa pagpaminaw kanato dinhi karon. Hala sige, kung namo yung mga gusto i-share nga mga kaagi confession diha, pwede niyo i-message ang ato ang Katok Confession nga Facebook page and like and follow sa gihapon no para updated mo sa unsay mga posting nga ato ang himuon. And dito maglangan ani ana ang ato ang Katok Confession. Mayong udto kaninyo mga kabisyo. I am Sofia. Puti unday ko, vertically challenged pero guwapa. Kasi pasabutan niya. Ma-challenge daw kasi hang kagwapa. May na lang, dili tagwapa. So I was a working student, then during my college years, gipaskwela ko sa akong lolo. Pero before pa ko niya pa-enroll, ana siya na bawal jud mag-uyab-uyab. Anya gyud dapat lang ha. Samtang mag-eskwela ko, so moto I entered the college. Bawal gyud mag-uyab-uyab gyud, labi na pag kolehiyo. Ngako naagi diya tanang temptasyon ba? Yeah. Gani. Pero tong graduating nako na ay nagparamdam nako. Pero gina-ignore lang nako tungod kay bawal pa jud. Glory to God, ning graduate ko uban sa pag-ampo o pagpaningkamot. So kay graduate naman ko, nakahunaw na ko na musulod na anang gugma-gugma. Unya ang problema, wala niya gyud manguyab sa imuha. Looy pod. Still consistent gyapon tong laki nga nanguyab nako, di ba? Sorry, my fault. April ko ni graduate din nag-ready na sab ko for board exam or LET. At teacher din ni siya lulubaba. Gasigi gyud gihapon siya panguyab until pagka-June adto gisugot na sab nako siya. Date nami og sugod ato mga panahona pero ga-serious jud gihapon ko sa akong review. Then a month before my exam niya na ko niya na stop sa nato atong communication kay gusto ko mag-focus jud sa review. Wa man jud ko maanad sa feeling nga mabahin imong oras. Maong nisugot ra pod siya. Ni suporta jud pod siya sa kuha. Graduate na sab ang akong uyab pero lahi mig eskwelahan. Og dili pud mi same og kurso. So moto last text niya og call nako ana siya na hayag yun nako ang exam na mapasar og mamahimong licensed teacher. Nag-thank you ra pud ko sa yahaw niya nako na balika lang kog contact after exam. Wow, murag kuan kining tawagan niya. Murag nagdula-dula lugar. Baliki lang ko pag okay na ko. Pero sige, may bitaw po niya. Kaya po, of choice. Mag-focus muna sa iyong review, no? Kaugmaon niya kung niya gisultihan niya, tiyo. Ga-focus na ko sa akong review. Nawala jud mi communication. Tapos after sa akong exam, that was September, mga 3 p.m. pasado, I got a call from him. Gikumusta jud ko niya. O niya na ako na okay ra, bisag galoya ko kay way saktong tulog. Kay naghinilakay pa mi sa ako mga amiga. Gabi before sa among exam. Nagdrama-drama pa mi anang gabi una pero positive man sad gyud noon. Okay ra gyud kayo to. Nibalik na sad ang among communication pero niuli na siya sa ilahang dapit sa lugar kung asa siya nagdako. Antod niabot ang time na wala na kayo mi communication. Ako na perming ga-reach out ato niya. Wala ra po siya nako nga busy gyud daw siya kaayo sa ilahang bukid. So nisabot ra po ko hangtod nga naa ang resulta. Lipay kay ko nga nakapasar jud ko og nanawag sab siya nako. Nalipay sab siya. Pag-ayo sa akong achievement. Talagsa na lang gyud mi magkontakay. Hangtod sa nagtudlo nako sa isa ka private school. Tapos siya naanapod sa laing lugar na nagtrabaho.
Pero katong lugar doon rasab sa gipuy-an sa ako ang mama. Gibisi na lang sab na ko akong kagalingon sa akong trabaho pero nagdwell jud gihapon ko. Naunta mo paramdam pod siya kanang siya pod mo initiate sa among communication. Wow, ang lupit mo. Ikaw nagtaboy, ikaw ang mag-demand, ha? Girls, wag naman gayon, girls. Ha? Mabuhat man tuod niya pero di jud consistent. Moto niya abot jud ang point nga gikapuyan ako na ako lang perming ga-reach out. Moto niya anak ko na makigbulag nako pero niya na siya na dili inana kadali. Pero daw ko before daw ko mo decide ipailaila sa ko niya sa iyahang pamilya. 1 year and 6 months di ay mi aning panahon na. Niuli ko pagka December. Gipailaila jud ko niya og nalipay sab ko kay nindot kaayong batasan sa iyang mama ug papa. Nagkasinabot jud dayon mi nila. Pero niingon jud ko niya after ato na makigbulag nako kay di man jud enough iyang mga explanation. Something confused jud gihapon ko nganong wala siya ming reach out nako. Gihilak nako atong nga time nga nagstorya mi. Yana ako niya na for how many times ga take risk ko sa among relasyon kay naay mga kita. Sa una na mangati ko sa akong lolo para lang makakita or magkita gid mi. Daghan nga senaryo nga makakita mi na mangita jud kog paagi kay lagi gugmaan jud ko niya. Nag-sorry siya sa kuha pag-ayo og niana na busy lang jud daw siya sa pag-ayo, mawa siya ka text nako. Ana pa siya, sige lang, banon daw ko niya pag mag-family reunion sila. Tuod man, gidala jud ko niya ato na time sa ilahang lugar. Kung asa siya, nagdako og didto nako na ilang iyahang lolo og lola. Naadyoy pagka Duterte ang iyahang lolo. Marshalo, pud kaayo ba? Uy, di man magmarshalo si Duterte. Patay-patay, diretso. Ha? Mali nang imo ba, ha? Kay bukid man dito sa ilaha na adyoy dakong basakan. Aw, malamang na adyoy basakan sa bukid. Gidala jud ko niya dito sa ilang bukid og nyana siya. Mabisi gid daw sila panday-panday. Alsa og sinakong humay. Yana, si tahon jud siya permi siyang lolo og maggunit og cellphone. Maong nakasabot na jud ko. Hangtod niabot mig 2 years, nibawi na jud siya sa tanan niyang pagkulang. Mao na girls, dili kuan di siya diretso. Isipon ninyo ha. Hatagin niyo og kining gitawag natog benefit of the doubt. Ha? Kamu kasi pala decide kayo agad-agad eh. Yan tuloy. Ha? Natuloy talaga yung mga ganyan. Ha? Sa karon siya na pirmi ga-initiate sa among communication. Dili na pug ko mabalakaw og asa siya kay mismo siya magpaybalo na daan. Og asa siya moadto ug unsa man ang iyahang pambuhaton. Naa siya pirmi para nako labi na nag-down kaayo ko. Naa siya pirmi para magdasig nako. I'm beyond blessed for my path. For our path crossed way back 2015 and until now gapabilin ming strong. Naay mga conflict pero ginasolve gyud dayon namo. Lig-o na gyud mi karon sama sa nara nga kahoy. Lig-on din ang nara. Happy kay ko. Kay nakauyab kog lalaki nga grabe ka responsable. Pugihan, mayo batasan ng tinud-anay. Gwapo, pagid pud usab. Sa mga LDR diha kanang wala sila na ma-fail jud pag LDR, believe me, di jud tinuod kay naarana sa magkarelasyon kung unsa kalalom inyong gugma para sa usag-usa. Una may misunderstanding o gamayng bikil, ayaw jud ninyo paugmai. Dapat kana rapod nga adlaw masulba jud dayon. Tapos kailangan jud ang consistent na communication ug dapat open na sa family, both sides para wa nay problema.
Ayaw dayon no give up, ihatag ang taas, pud na pagsabot sa inyong partner. Nindot ang relasyon na naay salig sa usag-usa. May respeto ug tinud-anay nga gugma. Wala na nagmatter sa distance, malayo man o maduol, importante gaseryoso mo o wala na'y binuang sa inyong prinsipyo. Dari na lang kutob, and daghang salamat. Alas 12:29 na mga kabisyo, my love so sweet. So mo kato siya ang kaagi sa ato ang kabisyo my loves nga nagpadala sa yahang confession dinhi kanato. Alas sige ug padayon ta sa tuang panag-uban and maayong udto sa gihapon usab tuod ilabi na ning mga nag-viewing sa tuang Facebook live karon. Okay, and asa pa ni sila no? Sige, pabati mo ka na to ha, 0917-509-5493. Okay, niya to ang text line number. Check na to, niya to ang Facebook live day po do sab karon no. Hello day ni Rosaline Lagundi, mayong udto ni mo diha karon. Unsa may paniudto nato, tirada na to karong mga orasa. Ala sige. And kitsa paning uban. Thank you so much sa inyo ha diha, ilabi na sa mga lugar nga naabot sa tuang pagsibya. Diring Dapita, Lulubaba. Gani to, labaw na diyan sa may 107.3 YKFM Monte Vista, 99.9 GYRG FM radio ni Julman Bohol, ha? Line FM Barubo, 81.1 Line FM Santo Tomas, Davao del Norte, 96.5 Radyo Provinciano Maasim Sarangani Province, 99.5 Gold Bayugan, Line FM Banat Kagwait, Go FM Trinto, Kings FM 88.8 Unidad Kagwait Radyo Pagbabago, 94.1 Big Radio Bayugan, 88.9 Line FM Tubigon Bohol, Radyo Tribo Madrid, 93.9 Line FM Aras Asan Kagwait, 88.3 Line FM Badas Placer, DXRL 94.7 The 1 FM San Miguel Surigao del Sur, DXRL The 1 FM Marihatag Surigao del Sur, and Mix FM Pulanco Dipulog. Napoy 101.3 Line FM Igacos and 90.3 Kasangga Radio Panabo City. Thank you so much sa inyong pagduyog sa pagpaminaw diha kanatong mga lugara. Okay, basta kabisyo ha. Importante sa malaga nga dapat himsog pud sabta ilabi na. Sa pakigrelasyon kay nako. Kadang imuhang gitawag nga heartbroken, lolobaba. Pwede din na siya maghatag kanatong sakit de pud usab. Sakit siya kasi-kasing. Dili lang. Sakit sa tanang balat sa tuwang kalawasan kitungod ma-stress man ka no. Pag ma-stress ka daghan na kay kag mga pabatyagon sa imuhang lawas. Mapiktahan ang imuhang immune system, no? Unya ikaw kung nagka-chicken pox tabitaw ka dati, ha? Ang atong lawas murag natulog ng chicken pox sa atong lawas manandugay na kay na siya di na po na siya mobalik po sa pero pag mobalik na siya ang mahitabo na mahimo na siyang hives. Unang doon na kay mga bation nga grabe kayo yung panakit sa imong likod, kasagaran, no? Sa likod. Labaw na kung baba kay imong immune system, mga kabisyo. Ayaw gyud tuguti nga muubos gyud ang imong immune system tungod sa stress. Nya ang hinungdan na daytood niya na kay gibulagan, gibiyaan, gipasakitan. Diba? So lisod kaayo. Singanang paagi nga imuhang nagantos sa gani ka sakit sa imong heart, no? Nya napakay batio mga panakit sa imong kalawasan, double murder na ang padulngan lulubaba. Gani, grabing pagantos gini mo, ha? Sige, importante sa malagay karon kabalo niya ka. Alas 12:32 na kini nga oras giato kanato sa Jesser Marketing mang tigama og tigapod-apod sa Calabo Plus Liniment Oil para sa panakit sa kalawasan, ulo, tiyan, likod ug lutahan. Muwagtang sa panyuhot, suhot, katul sa panit, pinakan sa mananap o kagid-kagid. Arthritis, rayuma, sakit sa tiyan, ulo ug ngipon, mapatay sa kuto, lusa o mapakgang sa mga lamok. Nga dili makapaak, maayo sa mga samad tungod sa diabetes. Alang sa mga nagpingot ang ilong tungod sa sipon o galang sa kabuyon. Dagaton, gamiti sa Calabo Plus Premium Rub. Aron marelax sa paminaw o haplasi sa pinakamaayo nga Calabo Plus Liniment Oil ang kay bulungang haplas. Sa pagkaligo, isabon ang Calabo Plus Herbal Soap. Kagid-kagid og pilas, wagtang sa medicinal soap nga Calabo Plus Herbal Soap. For more information, contact lang Mr. Calabo JC Castro Silinobes sa 09309 736009.
Nay, sige, salamat. Ug padayon ta sa itong panyaguban. Ninya itong programa sa gyapon yung sab nyo, ha? Tuyog yapon mga kabisyo, tutok pakatok sa udto alas 12:33 na.